Maayong buntag sa tanan. Maayong adlaw sa uban. Nga toas laing nasod nga gabi na karon nga nagsubay o nag-follow sa social media account sa ning mao nga istasyon. Adunay usa ka adunahan nga buot mutabang sa iyahang mga silingan na naglisod. Busa siya nag-apod-apod og libre nga lana sa iyang mga silingan. Tanan nga ni duol natabangan gawas sa usa ka tawo. Mao man ang utana ang kadaghanan nga numan nga wa man nimo siya tabangi, luoy biya kay ang kahimtang. Pobre baya na siya. Ningon ang maong adunahan, kung naglisod ang pobre, dato pasanginlan. Mao nang wa siya natabangan tungod kay sa dihang nag-apod-apod og lana, wala man siya'y dala nga sudlanan. Mga kaigsuunan, diha sa unang pagbasa atong nadungog, ang nindot kayo nga plano sa Dios alang sa iyang katawhan. But siya nga mupuyo uban kanila. Busa nagplano siya nga matukod ang templo nga iyahang kapuy-an. Nindot ang plano sa Dios sa matag usa nato kakinabuhi. Gusto niya ang mahayag nga kaugmaon alang kanatong tanan. Apan ang pangutana sama sa sugilanon nga akong naisgutan, naabay kasudlan ang lana. Naabay kasudlan ang panalangin sa Dios diha sa atong kinabuhi. Kumusta man kita, isip sudlanan sa panalangin sa Dios. Buot ba kita nga ang plano sa Dios diha sa atong kinabuhi mapahinabo? Diha sa mga pagbasa nga atong nadungog nianing adlaw atong nasayran ang pamaagi aron kita mahimong maayong kasudlan sa mga panalangin sa Dios. Una, kinahanglan ang pagtuo. Naisgutan diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, mituog milaom si Abraham bisan pa sa panahon nga wala na siya kalauman nga mga nakpa. Busa nahimo siyang amahan sa daghang nasod. Tungod sa pagtuo ni Abraham nga walay hunong napahinabo ra gayod ang gisaad sa Dios ngadto kaniya. Daghan ang mga niundang sa pagpaningkamot sa ilang kinabuhi kay gikapoy na sila. Wa sila nakapaabot sa grasya. Mauna kay niundang man sa pagpaningkamot, gikapoy man sila, wala pod sila miasenso. Apan sa tao nga matuohon, puno siya sa paglaom, puno siya sa kadasig, adlaw-adlaw siyang pagkinabuhi, moabot ra unya sa iyang kinabuhi. Ang panalangin ug matuman ra unya ang gidamgo sa Dios nga kalambuan para kaniya. Ikaduha, mga kaigsuunan, aron mahimo kitang maayong sudlanan sa panalangin sa Dios, kinahanglan nga kita magmasinog tanon. Si San Jose, adunay laing plano sa iyahang kinabuhi. Apan, sa dihang siya giingnan, nga ikaw mahimo nga foster father sa mahimong anak ni Maria, pinaagi sa damgo, gipaibaw siya sa anghel, iyang gituman, ang gisugo sa anghel, matudpas ni San Lucas, diha sa katapusang bahin sa Ebanghelyo. Tungod ni ani, ang plano sa Dios nga kaluwasan sa iyang katawhan wala mapakgang. Kay naamay buutang tao sama ni San Jose kansang solemnidad atong gisaulog niya ning adlaw. Andam siya nga mutahan sa iyang kaugalingon. Andam siya nga musunod sa kabubuton sa Dios.
bisan pa nga isakripisyo niya ang iyang kaugalingon nga mga pangandoy, kay iya mang nakita nga nindot kayo ang plano sa Dios. Dili lamang kini para sa iyang kaayuhan, para kini sa kaayuhan sa kadaghanan. Nagmasinugtanon siya sa kabubuton sa Dios ug ang plano sa Dios nga kaluwasan para sa iyang katawhan na pahinabo. Sa tinuoday lang mga kaigsuonan, maglisod-lisod yun nga mahimot ang maayong sudlanan sa grasya ug panalangin sa Dios ngano man no, puno ta sa mga pagduda no. Ang atong kasing-kasing urong sulong no. Usahay magtinarong, usahay magtinapulan no. Usahay no, dili ta kasabot sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Mausab si San Jose, buot siya nga mobiya kang Santa Maria, naa siya'y mga hesitations, naa siya'y mga doubts, no? Kaya wa may kasiguruhan, no? Ang ato ang kinabuhi, na aning kalibutan na tungod sa pagbag-o-bag-o nga mga panghitabo. Og ang tao usab, no? Naagyod ang pagka-masinupakon. Nagyod ang pagkabagulbulan. No? Mureklamo dayon. Kasayod na ta. Ngano nga di sa ato ang nasod, no? Naigamay nga kuan, problema, akadaghang magyaw-yaw. No? Magkagubot. Imbis nga magtinabangay, aron masulbad ang mao nga problema. Maunang makapangutanak kita, pwede pa ba mapahinabo ang nindot nga plano sa Dios sa atong kinabuhi? Ang nindot nga plano sa Dios para sa ato ang katilingban. Kung ingon ani, no, matag karon unya ang ato ang pamatasan. Pwede pa. No. Kung kita andam nga magpatudlo sa usa ka amahan. No. Gipili sa Dios si San Jose nga mahimong amahan ni Jesus. Aron si Jesus sa iyang pagtubo, no? Matudloan unya siya. Kung unsaon siya unya mahimong usa ka responsable nga tawo. Usa ka tawo nga kugihan, no? Usa ka tawo nga mainampuon, isa ka tawo nga adunay paglaban sa hustisya. Sama ni San Jose, dili niya buot pakaulawan si Santa Maria. No? Kini, no, nga mga maayong hiyas na itudlo sa usa ka amahan nga si San Jose ngadto kang Hesus samtang siya nagatubo. No? Kita, mga kaigsuonan, kinahanglan usab kita og amahan nga makatudlo niani. Apan si Hesus sadyang siya midako na, sakto iyang pamuot, iyang nauna-unaan, nga ang tinuod ay nga amahan. Nato walay lain, kundi ang amahan, nga tuwa sa langit. Nakahinomdom mo, sa sugilanon nga dihang si Jesus nawala og nakaplagan nga to sa templo, niingon siya. No? Kinahanglan anhi ako sa balay sa akong amahan. No? Kita magmasinugtanon, magpatudlo sa amahan sa atong panimalay, pero naatay dili makit-an usab nga kakulangon nila kay dili para kita magsupak-supak ug magrebilde sa ato ang kaugalingong amahan, kundi aron atong masayran nga pinaagi lamang sa atong pagtuman sa tinuod natong amahan sa langit, kita mahimong usa ka tarong nga tawo sama ni Abraham. Kay siya nituog nagmasinugtanon man sa usa lamang ka Dios ang amahan nato, sa tanan siya nahimong usa ka maayong tao. Pwede pa, mga kaigsuonan, na kita mahimong maayong sudlanan sa panalangin sa Dios kung ang pagka masinugtanon sa atong Ginoong Hesus sa kabubuton sa iyang amahan ug ang iyahang pagtuo nga ang kabubuton sa amahan mo'y maghatag og kaayuhan dili lamang sa usa og pipila ka tawo nganhi sa atong katilingban, kundi sa kinatibuk-an
kung ang iyang kabubuton mo'y maghari, matuman ang iyahang maanindot nga plano para sa tanan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Hesus mupuyo na sa atong kasing-kasing og sa kasing-kasing sa tanan. Atong ipahayag ang atong hiniusang pagtuo ngadto sa Dios. Nagato ako sa Dios nga mahan makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Hinamkon sa dalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulukad ng banhaw, nisaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik sa anong paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.